Yan na po'y tunob sa mga baboy oh. Kaya babihas dito. Baktin og Pungkol. inahan. Na, klaro kayo. Na, Oh, nagiday pungkol. Gamay pa. pungkol na yung agi murag suntok. Na. Na mangigalagi ni oh. Na. Pungkol. Diri na kay daom noy. Na may til. Sa kuan. Naghana kayo. Langgaw. Naghana kayo. Pungkol. Ah, grabe. Kini. Dimot. Ni agi sa mga baboy has mangigalaw. Daghan sila din ay. Murag anay ni ba? Duol para ba? Anay na anay mga baktin. Eh na may daghay tunob sa baktin. Nay pungkol nga dako na, yang tulog na. Pungkol nga dako na. Kato dito kay na gamay man pud to. Oh, dako gid oh. Kana Napuno na. Muna ilang tunaan maninila dire na nahubsan. May ilang gibalikan na ligid-ligid siguro sa lada kay bugnaw ba. Pero bisag wa pa siya wala na siya tubig pero hunob pa maghapon siya oh no. Malibugnaw gihapon siya ba na. Muna balik sila diha. Kay nagligid-ligid siguro nagpabugnaw ang mga baboyhas. Para sila dito magpadayo na. Among bulldozer naguna. Mana ra ako ba? Dala may dirig tanglad na po'y sangig. Kinsay na kaila sa niog sangig mga higala. Napagyod diri oh. Baktin. Daghan din sila panon. Anay ni. Nga anay mga baktin. Kaman tanag down sa una. Kini diri sagbot Di na. murag diri ramos. Aw dia, tumbok ka dia. Aw diri nilang kay nawan-hawanan na aga ni sa una. Okay. Hindi na lang makahalang to kuan. Ano nalibo ba? Ay tumbukon kanang kon. Sa wala init. Atong dalanan tarong. Kanang Germany. Ha? Kanang Germany mo itumbukon. Oh, tumbok ko na to ng German eh. Nahan na ng Jimilina katong na ay nalibo nga kahoy. Mangita man ta og signal. Kung asay na ay signal sa cellphone dito ta magpayag. Dito na lang sa kuan. Dito sa atong gi dito ba dito sa atong giadtoan nga nay May kahoy. Init man ang trapal kung mood to. agsam na agsam. Pareha ba atong sa una diri nga ato rang gibutang ang trapal sa agsam yan isok-sok rata sa ilawom. Ano to kanang Jimilina. Katong na ay signal. Ya, dito yung Jimilina. Dito na ay signal dito pero may kahoy. Init man ang trapal. Dali ra kayo makadalan damos.